sa ato karong politika, kinsa may kusog rong ng salikway, ang Team Marcos o Team Duterte? Kinsay kusog mo salikway ba? Team Marcos o Team Duterte? Tanawa, kanang kusog mo sa likway, magkaratol-ratol na. Kanang mga sinalikway, musikat na. O, tanawa karon kinsa may sigihag singgit sa mga tao. Pulong Duterte. Nga naman, tuwa man, na priso man, gisalikway. Unya, ang anak sad gi-impeach. Mga sinalikway. Sigihag lotos, sigihag duki-duki ng ilang confidential funds. Pero di ay ubang confidential funds nga more than 300 sa nakabuok, nga sobra pa nas billions pa na, wa giuting kay o tanawa. Sila ay nagkaratol-ratol karon. Bisag magrally sila, ang isinggit sa mga tao, Duterte. Mahahunong gud sila grally. Ana. Mao na nga naman. Tungod kay gisalikway manggod. Kumon gid na nato. Unya, labi na gyud og ang gisalikway mo relax ra. Mo enjoy ra sa pagsalikway, mo enjoy ra sa prisuhan, mo enjoy ra sa impeachment. Hastan ganahan kay taana. Maubitan nas Fernando Poe Jr., anhing Fernando Poe Jr., anhing Nora Honor. Sikat ka ito sila, mga migas tarto. Nga naman, magpakulata-kulata man dayon, magpahilak-hilak man dayon. Munang inigdaog-daog na nila, may kaimudaan ng mga sentimental. Unya, human mo, bali dayon. Kano, ana din ta. Mau na. Ayaw gyud sa likway. Kay ikaw gani mo sa likway, maratol gyud ka. Tanawa ang mga Hudiyo, mga leaders sa Hudiyo nga misalikway ni Hesus, ilang gilansang sa krus aron mamatay si Hesus. Karon ang giyaw-yaw na sa nag-ayog mga masakiton, pirmi nangangalan ni Hesus, nangaratol sila. Nangaratol. Kay ngano man ang ilang gisalikway nisikat na hinuog maayo. Di ba? Tanawa karon aton tanawon ang nahitabo. Gisalikway sa administrasyon ni Bongbong Marcos ang iyang vice presidente si Sara ug ang amahan nga kanhi atong presidente. Karon tanawa hasta si Senador Amy Marcos gasigi nagkuyog-kuyog ni Sara. Ngano man na, di ba mahibuong tana? Tungod kay nisikat ang ngalan Duterte, ang apelidong Duterte. O kinsa to'y musuporta ni ini, mura sa kag proud kaayo. Muna, kining umaabot na tong eleksyon, atong tanawon ang mga tao na kanang dili kusog mo sa likway sa iyang isig katao. Maunay una na tong tanawon. Kanang kusog kaing mo sa likway sa iyang isig katao, kusog kaing mo dumot, dili mo pasaylo, ayaw na nagbutari. Naman, makita man na nato ang ilang binuhatan. Kana bang wa gyoy gamit anang pasaylo og inigabot na gyud sa mulingkod na ning ato mga politicians, unsa magiuna nilang isalikway ang ato intaong mga kabus nga mga Filipinos nga mo'y kusog kaing mubutar, hakuton pagid na nila aron mubutar, pero inigdaog na nila din-a nila paminawon. Karon hatag-hatagan day bugas, himuon pang tag 20 ang kilos bugas dinhis Visayas. Way apil ang Luzon, way apil ang Mindanao. Nganong ingon anak man na, ambot lang. Wa takibaw. Kamo na lay discovery anak, kita na lay mamalandong. Kay panahon mas eleksyon. Katusang padayon, padong na sad ang presidential election atong 2022, ning gawas pud ng tag 20 ang kilos bugas. Nya human nawa.
Karon ni gawas na sad kay padung na sad midterm election, sunod ang gawas 2028 na sad tingali. Kanang ato na ning pamalandungan, mura magdili na kay ni Diyos nun. Nya kay dili man Diyos nun, dili na nato paminaon. Ang paminaon nato unsa man, magtinabangay ta, magpasayloay ta, mag-inantusay ta, o siguroon nato ang labing ubos. Mao na ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod atong higugmaon. Mao bitaw dinis atong parokya, manghatag ta karong pista og 5 kilo rice ngadto sa atong labing ubos kategory D o kategory C sa atong mga parokyano dinhi. Mga nanas mga 3,000 kapin ang ilang gidaghanon atong tagaan. Bisa na lang anang gamay nga gesture nga makahatag nilag pila ka adlaw nga relief sa ilang pagsigig pangitag bugas. No? Nya makuha na nato sa inyo mga slot. Andam ba mong muhatag ana para sa inyo ato mga kabos? Anda mo dili? Kusga. Kamo sa mga online parishioners, andam sa donta. Ikaduha, ang atong mga kapilya. Atong gustong tabangan mo nang doon natay kuntis-kuntis nila o niya ang atong premyo gidako-dako nato aron ilan ang gamiton pagpa-improve silang kapilya. Kaya ang kapilya manggod sa atong mga Katoliko maunay tigumanan sa managsilingan aron patubuon ang pagtuo. Ako produkto po ko sa among kapilya. Kapilya intaw na mos bukid, musayaw inig kanang inigtukod ni mos bongbong, musayaw ang bongbong. Kay tinuod siminto pero ang gihimong kabilya kawayan. Unyag bukbuko na ang kawayan, musayaw na murag ngipon sa tiguwa nga hapit na matangtang. Pero didto mi magsigig rosaryo, adto mi muadto kaupat kada semana, labing minos, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, punan pa ini ka Domingo, meeting sa Legion of Mary. Niining nagtango-tango nya way siminto nga flooring, abog kaayo. Didto ko nitubo anang maong pagtuo mo nang dinhi sa ato, bisag ngadto sa Antugop, ngadto sa Dakit, ngadto sa Tabla, Lataban, San Roque nga mga kapilya nga layo-layo na dinhi atong gipangtabangan. Andam ba mo palit og slot para ani? Wa na tingog. Bahala. Mo na unsa may atong buhaton karon, lingi ay mong tupad ingna dinagit ti ka isalikway ingna ba na dinati ka isalikway kay maalkansi ko nimo kung isalikway ti ka musikat kas Ginoo, musikat pagyud kas isig ka tao. May pagdi ti ka isalikway kay magdungan tag kasikat. Di ba? Ana mo na hinumduman nato kanunay ang Ginoo mupabor gid na sa mga dinaog-daog og sa mga sinalikway, sa mga kabos og mga rejected sa katilingban. Dili ta mahadlok isalikway, di ta mahadlok mahimong kabos. Ang atong kahadlukan mahimulagtas Ginoo. Mao bitaw si San Vicente Ferrer na himong powerful, na himong milagroso kay kuyog niya kanunay ang pulong sa Ginoo. Mo nang atong tema karon moingon gid ta, San Vicente Ferrer lig-on og sulundon nga kauban sa magpapanaw sa paglaom. Ngano man kay si San Vicente Ferrer nakapruiba gid na nato ang gahom na adiha sa mga tao nga magsunod Diyos pulong sa Ginoo.